si Malang Hilin eh. Salamat Lord, salamat sa kasas kinabuhi. Karong adlaw ang biste ron di ako dahil ilahi rin lagi kay bawon na sir din nagpatrabaho. Mula ko din miskiya ron kay mangita mig dubi. Kay magsunod mi og kamunggay. Kay may lain ma utan nani kamunggay ang tinanong na. Kamunggay ra man di para sa Alicia nga naghang kapayas, nay ganas, nay basta daghang mautas Alicia di para dinhi nga. Sud man pagbiga tago ng kamunggay din dali. Mangutan ko kamo guys subakan og duwad pinakas. Ako sa miskiya karon atong sang amiga ngadto problem na bay buwak o unsa mangita lagi miglubi. Dahil mo daning lugar kay di pas ali siya nga nadang lubi nga po ako dira ka mamunit din nila di mo na tong sular mo nang mangita ni lubi palit miglubi. A few moments later. Yes kiya atong miskatan. Good morning sa tanan. Salamat Lord. Yan po ko sa lugar. Ha? Anak sa exam. Lapag yung mutibasa na dito ila. Ato mila Merijin. Mo ba nakita ganin mo na? Ko anong tato sa pagkinawa na. Mangita bitaw mig lubi. Kaya magsandod mi og. Sakyang? Katuod na din isdam yan. Katuod kaya maning bay. Isa bitaw ning lugar eh, naman ning lugar katulad sa damian. Sagda mo lapok may masa agud ta. Lapok kaya ning uwan man, magpinang kini uwan ha. Alam mo rin. Ha? Nay. Wa. Wa to ba nagiro? Nakay lubi, Jen! Nalagay yung motor. Bayat sa amiga katong pirahan po ito. Kuan. Nang, palita kong lubi! Nang Lourdes ba? Sara kabuok. Na morning. Naabi ko di ka madung lagad to unta. Ano to po si Andro? Ikaw na laman. Di ko mo dong at ano kay kasi awayan. Na ba ko lubi? Ha? Ha? Palita ko lubi. Mauwaw ta ko ilis. Na pareha ming survivor. Ha? Pareha tang survivor. Ako ilis eh. Okay ra. Kamusta naman ka? Ay okay ra tika ko sundang kaya. Kasang sundang. Wa kay lubi nang sagsang buok. Ha? Palita ko lubi. Isunang bugutan kay namang hospital ato ka trabaho. Aw, duha din nga. Amo ang taon. Asa imong ging buwak? Kasi wa kay mo. Sili mo giningon kay manan pun sa buwak na masilin na kanunay. Ana helen pa mo dita. Natugtan gamay. Bo okay na pila may natara. Pila man na? Uy ora uy. Dadara na. Luya pug ka. Kanina ko dito ko naman kay puro ugma. Ugma day, ugma Jen. Ano? Ay sige din. Siksi naman ka. Ako ilis. Okay ra oy. Ako ilis. Wa ko ilis. Wa ka nagubo. Oh, mo ni tagbay. Anak ni Herlin. Mo ni tagbay, silingan na ninyo pon. Asa li kada kag sundang? Diba asa ba buwas ang kaon? Kaon. Ug say mo ihatag. Di mo magpili. Nana kaingani no. Wala. Silin may wa. Adong Herlin. Ako na ko ingana sa Alicia man. Nabuhi ang ngani ki o. Ako namatay. Daghan si Jaing turok si Jaing kagmay. Kamusta may mga operasyon? Okay na. Blood check up na kagma bagla. Blood check gihapon. Mong check up? Ha nabuhi daghan na. Unsa lang plaster to si Jam giningon nga magtanam sa buwak. Nang lumat mo yan. Namatay. Magdaka buwak. Haman. Yan eh. Magdaog mo kung tagaan. Oh, daro oh, ay, ala. Dako din. Ang papel. Naipan na nanang. Naipan. Oh, nagtrabaho din si Pedro Tete. Naipan na og naipaliyang gamay. Gapon mo kuniabot sa ubang palya pod ang gihatag ni Pedro. Di mo gud mga Wa tagain buotang
Saya nga dani. Black Majesty. Si Kia gadag lubay pagdalibi. Ang ginas damian. Kadami lubi. Salamat dito sa amiga. Katong amiga maputugi kantong pirahan. Mara po tayong close danis patrocinio. Des Kiang, okay ni mo Kiang? Ikaw bit-bit. Narabay but-but dana. Ay but-but. Nay but-but ning liot. Pagdi may masarata. A few moments later. Okay, magtunok ko og buwad. Paglubi ka na may bot-bot, paano mo siya? Uy! Ano ka kaya? Gudag lumikas ng buwan. Pag di nalukasan na ano. Ako nalukasan, may mahawang kamot buwan diha. Bang buwan. Isid po, dahil mo limang kanin, nga buwan mo na. Kawa na niya. Iwop. Dagang gulay. Ini gulay buwad, sinunuan, tangan o kamunggay. A few moments later. Di, naku susbalin sa nas poblasyon. Likod sa munisipyo. Mana kay ba ako asa ng anunang, lazo pa lang umhon. Nanapa ko'y kaila sa kuan sa Danau. Labyan lang Danau sa ano umhon no. Layog ipagtrabahoan bukid man ilas kuan. Wa mo ka trabaho og poblasyon sa Valencia. Namos Cortez. Taga? Silingan ng barangay po. Asa nga barangay? Dimiyaw na lahat pero kanlambong. Kanlambog ni Miyaw. Kumoy po na. Pinatumian po na sa Dimiyaw. Kanang isong amo? Sa periodo isong amo? Salingay. Salingay, di taga di Miyaw. Nangabang na mo anak sila. Butong na sila po. Kan pagbalisa. Kuya wa. Pay 90 driver. Ha? Nagapalit sila duta na. Ah, napalit nila ng anak sa Salvador. Sakto dos Pedro ni nga taga Valencia. Pare ba among mason. Kaila dahil sa. Ah, dakan silang sukay pod. Lazo mo tong umhon oy, lazo man tong umhon. Musakay mamog bas gi kasawang. Lagi kita kay bawo ko kay kangato pugog bukid sa Danau, Valencia. Awa kay uli-uli. Taga Sabado. Balik Martes. Awa mo Lunes. Napoy ilahan kuan hadir sa Dimiyaw kalambong. Ah. Adu am lendo. Anto ninyo? Oo. Mabini ila ayag, ila Oo. aning pelikula ba? Pelikula. Pero magagabay sa ng ano nang. Sana.
Ah. Ito, ayun na to. Bata. Pero. Buongon. Tagalis siya, may. Diyahang anak, ano, nakapalit. Ang anak po dari usa. Una dari nakasawag taga dinhi. Diyahang anak nga. Kasi magbuwang daw itong pasal. Ako kinamagwangan. Ako kinamagwangan. Number 1. Kay 15 raman, may. Ilang ra? 15. Lats. Yan lang pa sa isang busina. Makarat ka? 15 bitaw, may. Kanas pero may bulan na mo na kinamanguran. Muli kinamanguran sila. Oh. Katos katipunan ni kapato. Kaya ka na ha. Kamaying diagnaw. Sige. Masig na pa yung order sunod sang bata. Ang hanggang pasinto siguro. Radyo pa magkuwang ni. Magto kay may angkas tagaayag. Nag-deliver ko ito na may dita na to. Sa inyo nga mo? Dagan digduta ni nga mo. Injo ani. Oh, sit out. Gara. Ayag, Aurelio. Dahil yung pagmangkan dia. Kamain siya na kamarakog na akong kunagbuongon. Ilhan minidya. Magnagbuongon. Mga burato. Sila bitaw. Naabot sila ganis lag. Spring. Ako rewa. Mato sila to. Ako rewa ka. Uban to nilang nangaligo sila ganis lag. Ha? Na, malingin. Pod. Adto. Di ba ni danhi mo? Ano sa mo yagi? Fatima? Di po mo dito dahil sila kay di mo ni tagalinhi. Maso kay nakatuod. Maganda mag-sketch. Ang ligwanan ni patugbong. Di ba ni nga ni mo ane? Anak. Sulinan man to. Wadam ha dahil pag delivery tagakuan naman di ay. Ano na po sa magkakuan umhon? Inahan ka dito na. Amahan ka sa mabini. Ay, mga amahan mo ayag. Mo ay palintin na ipilit. Dahil mong inahan mo taga-umhon. Mga asawa? Tiyak, grao. Wapa ko ni asawa kayo man diha. Lah. Ha? Oh, abol-abol pa din ko na. Tawa na. Bitaw. Sobat abroad dari paabot. Hayay, hayay din ni kay abroad.